Nagpatabang ang DepEd sa Mandaue City Government aron mahatagan og dugang personel ang may eskwelahan nga mohimo sa ubang mga trabaho. Kini human gimando nga mga teachers dili na mohandle og admin task aron makapokus na lang sa pagtudlo. Anong report ni Nico Sereno? Sa Kasili Elementary School gihimo ang off-site meeting karong buwana sa local school board. Usa sa nahisgutan ang DepEd order kung diin gi-transfer na ang mga administrative tasks gikan sa mga teachers ngadto sa non-teaching personnel. Kini aron makafocus gyud sa academics o pagtudlo ang mga teacher. Ang mga tahas sama sa personnel administration, facilities ug records custodianship, bisan feeding program, ingon man DRRM tasks dili na ihatag sa teachers mismo. Apan matud sa DepEd, tungod ini maglisod sila kay nagkuwang ang non-teaching personnel. Gi-identify gyud sa national unsa tong administrative task. So meaning if curriculum related siya nga task sa teachers, pabilin gyapon. Like mga subject coordinatorships, pero og kanang mga financial management, personnel management, mga DRR. So ang mohandle ang principal og non-teaching. Ang syudad anda moabag ug mohatag og dugang personnel apan nangayo pa sa listahan og impormasyon kabahin niini. Willing kay ita no, pero ang ato lang ang ma-identify lang gyud ang job kuan bitaw specifics kay makuan sa nato ang tasking ba sa tao nga atong ibutang sa maong katungdanan. Lakip sa nahisgutan sa meeting ang standing sa Mandaue City sa National Achievement Test kundiin nalakip sa top 10 ang City Science High School. Gipahibaw usab sa meeting, aprobado na ang pag-ilis sa pangan sa Kasili Night High School ngadto na sa usa ka National High School. Human sa meeting, gipangunayan sa mayor ang pag-inspeksyon sa gidunar nga yuta kilid sa eskwelahan. Trabahoon pahinuon kini kaysa maong dapit tukuran ug additional nga school building. Kay bahilig man mao nang mangita tagpaagi nga makuha na to site development for para matukuran og mga structures no, future plans sa Barangay Kasili. Kay ang Barangay Kasili actually nag-anam na gyud kadako no. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.